12 ka adlaw sa dili pa ang Pasko coordination meeting tali sa kapolisan, DFP, LGU ug mga manufacturers ug retailers sa mga firecrackers ug pyrotechnics sa Lapu-Lapu City gipahigayon. Kini aron masigurong sa mga designated areas lang maghimo ug mag-display og mga firecrackers ug pyrotechnics aron malikayan ang pag-ulbo na usab unya sa sunog. Sa pakaron aduna nay 30 ka mga retailers nga gi-endorse ang Lapu-Lapu City Police ngadto sa Regional Civil Security Unit kun RCSU 7 aron makakuha og permit aron makasugod na sila sa pag-display sunod semana. Samtang sa second batch adunay 28 usab ka mga retailers nga nikuha og permit. Sa Lapu-Lapu City, daplin sa karsada ang designated area alang sa mga manindahay o mga firecrackers o pyrotechnics nga magsugod sa iskina Kinalumsan, Barangay Kanhulaw, agi sa Barangay Kalawisan, paingon sa Takan, Barangay Babag, lakip na sa Sitio Radar Road. Samtang usa lang ang lisensyadong mamuhatay og mga firecrackers o pyrotechnics sa dakbayan. Subay niini, higpit nga gidili ang pagpasubcontract sa mga miyembro sa kooperatiba. Kini aron masigurong dili na masubli ang nahitabong pag-ulbo sa usa ka pahimuan ug pabuto niadtong Disyembre 11, 2023 diin 8 ang namatay ug 2 ang naangon. Ato ginang gi-monitor, intel monitoring na to as well as ang ato ang pagbisita sa mga katong possible nga buhatanan og illegal manufacturing sa pabuto kay di na ta gusto mabalik tong gitabo sa una.